tungod kay ang taga-Kanaan nagpagahi sa lang kasing-kasing sama kang paraon. Busa ang Diyos nagsugo sa Israel nga laglagon sila, mga kaigsunan, sa ilang paganismo nga kultura, kay dili gusto sa Diyos nga manakod kini sa iyang mga katawhan na iyang gilaid. Ang mga taga-Kanaan may kagawasan ba sa pagpili? Ang kalaglagan sa mga taga-Kanaan, ang pulong kalaglagan gikan sa pulong Cherem. Dili annihilation. Kung dili, Cherem means banned, gididaan, damned. Bus sa mga kaigsunan, kini nagpasabot. Most of the time, it designates complete and irrevocable placement of people. Ang buti pa sa muto tato pahawaon lang sila sa yuta. Wan ay patay. Or, malagad sila sa Diyos. Muna mga kaigsunan. Kay ang yuta, gikasaad na kini, ngadto sa mga Islam, busa, may mo kining eksklusibo nga puyanan. Panigso ni Sangko yun sa gubat. Ang pulong Cherem masabta na to, nga kini nagapakita sa konflikto, distraction sa gubat dito sa langit. Nga doon ay pursa nga dautan nga nagpaluyo, nga diin ang kadungganan sa atong Diyos ana sa katalagman kay kanunay giatake sa yawa. Maingon nga ang sala, mga kaigsunan, mong kaaway sa Diyos, hinungdan igsoon, nga kining gubat nga ginahimo nila, it is either life for Israel or death for Israel. Kaya kung pasagdahan nga manakod ang pagtulunan sa Kanaan, patay ang pagtulunan sa mga Israelhanon. Kining practice igsoon sa total nga kalaglagan, total destruction, nagapasantop lamang kini nga ang pagkamatarong sa Dios nagahukom batok sa sala ug kadautan. Ug kining pakigbatok sa sala ug pagkadautan gidiligar sa Dios ngadto sa mga Israelhanon nga mao'y mo execute sa paghukom, mga kaigsunan, alang sa kaayuhan sa karaan nga Israel ingon nga pinili nga nasod. Ang kalaglagan igsoon ginatugot lamang kini sa paggoberno nga theocracy. Okay. Ato na yung pasantop gamay. The devotion to destruction was under his tight theocratic control. So ang pagpuo igsoon sa mga dautan, pinagi sa gubat, gidiligar lamang kini sa panggoberno nga theocratic. Ang theocratic, buti pasabot, ang Diyos mo'y nagdumala through sa iyang delegation ng mga leaders. Busa, kinigsoon holy war, limited lamang kini sa usa ka panahon nga ilang dag-on, kinirapod nga area specific nga mao ang karaan nga Kanaan. So dili di ay kining holy war nagapadayon. In a certain period of time, in a certain geographical location, nga naitabo sa karaan ng Israel o sa Kanaan, diha raigson gi-implement ang holy war. Busa igsoon, kini nagapakita lamang nga gibuhat sa Dios pagsumpo sa pagsukol sa mga taga-Kanaan batok sa mga katawan sa Dios. Busa,
ang desisyon sa Dios sa paglaglag dili kini pag-abuso ni aron mulutaw lang ang usa ka kaliwatan. Parang Israel kinahanglan magapaabot sa mao usab nga pagtagad bisag kinsa nga musukol batok sa Dios. Unsaon man laglagon. Ang mga tao, mga kaigsunan, wala kini manghasi aron pagproteher kanila, mga kaigsunan. Apan ang nabulahan ni ini igsoon, mao ang relasyon nila ngadto sa Dios. Kay kung dili nila nabuhaton, mawala ang ilang pribilehiyo. Mawala ang pribilehiyo kung ipaagi nila og pagsukol. Busa, ang gikinahanglan ra gyud sa tawo mao ang pagpailalom sa otoridad sa Dios ug sila mabuhi. Karon igsoon sa pikas nga bahin. Kaya nga itong naisgutan, the God of War, the Holy War. Doon na po'y laing dagway sa Diyos. Okay? Ang dagway sa Diyos, siya Prince of Peace. So gawas sa balaan nga gubat that God is portrayed as God of War, ano na yung focus sa Old Testament nga siya mo'y Prince of Peace. Kinigso nagahulagway sa Old Testament sa mga tagna mahitungod sa Messianic era. Mga tagna mahitungod sa Mesiyas nga kapanahon nga umaabot. Ang Messiah sa Isaiah 9:6 gihulagway nga siya mo'y prinsipi sa kalinaw. So kontrast na ni kaganiya the God of War. Karon siya Prince of Peace, Messianic era. O kining Messianic era, prinsipi sa kalinaw, maghahatod ka nato. Nga mao ni ang mupatigbabaw nga kalinaw. Sa katapusan ng mga kapanahonan, sa Isaiah 11, versikulo 1 paingon sa 8, nga kinigsoon nga Messianic nga kalinaw, nga mo na'y magabuot sa tibok naong sayuta, nagahulagway nga ang layon o ang nating nga karnero magasabsab nga mag-uban ang layon o ang karnero. Peace, igsoon. Nga kining maong Messianic era nagahulagway nga wa na'y kalaglagan, wa na'y magapasakit. Isaiah 11:9. O kining Messianic era, panahon sa Misaya, mga kaigsoon, ang kalinaw mo ay magabuot, Isaiah 60:17. Og ang dagayday sa tubig, walay pagubas, Isaiah 66:12. Mo na ang hulagway igsoon may tungod sa Diyos. Kaganiya, God of War. Karon igsoon, Prince of Peace. Messianic era. Tanaw Rigson sa daan tugon. Second ang hari, 6:16-23. Atong short yung story. Gipadakop mga kaigsunan. Sa hari sa Syria, si Elisha. Kaya tingala sila nga nga bisag usaw nila o military nga mga plano, may balan man dayon sa Samaria. So nag-ingon ang mga sundalo, sinurhari sa Syria, na mo gitaw diha nga manalag na. Nga bisag magtago taririg meeting, makadungog siya, makakita siya. Munang pag-adto na to, magaunan dahil yung sundalo sa Samaria. Moday si Elisha, sige dakpon. Gilibutan mga kaigsunan ang balay ni Elisha.
natarantar ang iyang sulugon. Aparego sila siya, o Diyos, buka ang mata niya akong sulugon. Pagbuka niya, hanapay kadaghan na sundalong langit nun ang ipadala sa Diyos. Apanula katugubata. Nag-ampo lang si Elisha. O Diyos, butahi ang mga sundalo na Syrians. Gibutahan sa Diyos, igsoon. Unya si Elisha mo nagayit. Di mo makatultol sa dalan, dali. Bakta si taon mga butang na sundalo. Di ba nung asig nila? Dito sa hari sa Samaria. Ingon ng hari sa Samaria, good. Sige na, paghihawang tani. Paragyo sila siya, no. Paghikay mong pagkaon, unya dagag tubig. Pakan-aning mga tawhana. Gipakaon igsoon. Gipainom tubig. Pagkaman, nawala ang pagkabuta. Gipapauli dito sa Syria. Kita mo na igsoon? So, gigamit ang dagway sa Diyos as Prince of Peace. Walay gubat. Ang kalinaw na batnan na mauli ang kaaway, mga kaigsonan. Kiniigsoon mo'y talanaon. Nga, walay laing tuyo sa Diyos mo ang kalinaw. Nga kanunay mo'y handom sa Diyos. Nga makatawhan, makabaton o kalinaw. Abi ninyo ang kalabutos kaluwasan, dili lamang sa pagtapos sa gubat batok sa mayog sa dautan, dili lamang nga mawala ang pagkaulipon, kung dili ang kalabuoton igsoon sa pagtubos mo nga maghari ang kalinaw sa walay katapusan. Kay sa Mateo 26:52, ang kabangis, muani og kabangis. Apan ang kalinaw, muani og kalinaw. Busa, katuig son, sugilanon ni Elisha, nagipakaon, gipainom ang kaway, gipapauli igsoon, ngadto sa Syria. Nagiron balang kasulatan, 2 Hari 6:23, Syrians did not come again on raids into the land of Israel. Wala na mo balik ang mga Syrian sa pag-atake sa mga Israelhanon. Peace in soul. Morita sila Illinois. Ang Diyos hinay sa kasuko. Kay gihatagan ang dautan ng mga nasod sa panahon, lugway sila panahon, nga unta sila makasinati sa kinayog batasan sa Diyos. Sumalas kahayag gihatag alang kanila, apan sila nagdumili sa pagdawat sa kahayag, hinuno ay lang gipili ang ilang kaugalingong dalan, inay kay sa dalan sa Diyos. Buos ang Diyos naghatag og katarungan. Ngano nga wala sila dadayon abuga ang mga taga-Kanaan. Kay gihatagan pa sila lugway. Ang kadautan sa mga Amorites, dili pagyud hilabihan. Kang ilang pagkadautan, inanay baya, mga kaigsunan, hangtod nga di na makapailob ang Diyos kay naglala na ang pagkadautan nila. Busay son, ang linungtaran mo sila pagapatyon. Niabot ang panahon ng ilang pagkadautan, nisangko na. Busa ang panimalo sa Diyos, wala malangan ang mga kadasuran. Tapos na ang ilang lugway, mga kaigsunan. Sila nga nagabuhat nga walay puros ang kasuguan sa Diyos. Mulungtad ngadto sa pagkadautan. Ang mga katawhan makapanunod
niining masukulon nga espiritu gikan sa ilang ginikanan ug maghimo sila mas labaw pa ka sa ilang ginikanan ug ang kasuko sa Dios ibubo diha kanila. Nan ang silot igsoon di na gyud mapugnan. Sila igsoon nga nagabuhat ingon ini pamtangan sa silot. Muadto ta sa mubo nga sumada. Ang Diyos nakig-away alang sa mga Israelhanon sa pag-abog sa taga-Kanaan aron ang yuta sa saad matuman nga ihatag da kanila. Walay tuyo sa Dios nga patyon sila. Idislads lang sila, mga kaigsunan. Sa diyang ang Diyos nakigubat na nimbalaan nga gubat aron ang mga Israelhanon mahimong maproteksyonan gikan sa pag-ampo sa mga Diyos, paghalad sa anak nga sinunog, o sa sexual holy prostitution sa ilang ritual, mga kaigsunan, walay lain, gamiton sa Diyos ang iyang pagkamaghukom kay gustong ipakita sa kalibutan nga adunay panahon sa pagtapos sa pagkarutan nga di nababalik pag-usab. Ang mga taga-Kanaan gatagan og taas nga panahon nga makasinati sila, makasabot sila may tungod sa Dios sa Israel. Apan nagdumili sila sa pagdawat kanila, busa, balaan nga gubat mo itubag batok kanila. Sa pikas nga bahin, ang Diyos gihulagway usab nga siya Misaya sa kalinaw. Ang libro ni Isaias nagasulti sa Mesiyas nga nagadala sa kalinaw niining kalibutana. Ang pangitabo kang Elisha nga gilibutan sa mga Syrian nga panon sa mga sundalo o nag-ampo si Elisha nga kining mga sundalo butahan sa Dios ug unya ang hari sa Samaria naghangyo kay Elisha nga pamatyon na lang ni sila kay ruwa na musulong kanila. Panigso na yun sila si ayaw, pagkauna sila, paim na sila ug unya na mauli igsoon ang mga Syrian walay gubat nga netabo ugwa na sila mobalik sa pakigubat. Kini igsoon nagahulagway nga ang Diyos sa kalinaw kay mga Syrians wala nang mobalik sa paghasol sa mga Samarians. Igsoon kini nga hitabo sa panahon ni Elisha mo nang gitawag espada batok pagkaon og ilibnon. Ang espada gitubag sa pagkaon. Ang espada gitubag pinagig painom. Ang espada gitubag pinagig ayo asira pamatya. Natapos ang gubat, mga kaigsunan. So muna naging mo ng Ginoo, may mulabay kaninyong bato, balusig pan. May mulaparo kaninyong sa wala, sa tuo, itaon ang wala. Dauga ang kaaway, pinagis kaayo. Kung may magpanamastamas kaninyo, iyampo sila. Kung may magalutos kaninyo, iyampo sila. Igsoon, mao kini ang leksyon na atong nakuha. Samtang ang Diyos mao ang Diyos sa panggubatan, siya usab ang Diyos sa kalinaw, mga kaigsunan. So kini mo ay atong leksyon, sumabot nga panahon, kaya na magi umabot nga panahon, atong isalig ang tanan, ang gubat dili ato. Ang Diyos mo ay magatipig ka nato. Ang Diyos mo ay magaproteksyon ka nato.
panalipdan kita niya. Panalipdan kita niya. Kay kini nga gubat nila ato. Sa karon, samtang nagapaabot kita na yung dako nga katalagman, sa pagkakaroon, maginapoy kita sa usag-usa, uban sa grasya sa Ginoo. Noong tang gibuhat ni Elisha, makaya na ito buhaton. Espada, balusan ug pagkaon. Espada, balusan ug tubig nga painom. Espada, balikan sa kayo gipapauli sila nga wala patya sila sa hari sa Samaria. Ang dautan, balusan ug bayo. Ug ni flashback sa akong una mga kaigsunan. Akong paborito nga silutian. Kanunay ko ninyong madungo gani. To the good, I am good. To the bad, I am still good. Who knows, out of my goodness, the bad will become good. Magambot ha. Gamhanan nga Diyos. Nadugangan ang among pagsalig niya kanimo. Labi na nining umaabot nga kalisdanan sa kalibutan nga among pagatubangan. Among saligan ang imong pasalig. Nga dili kini among gubat. Magatipik ako kanamo sa kamot sa mga dautan. Tabangan mo kami sa pagkakaroon sa adlaw-adlaw ng pagkinabuhi. Nga dili kami makamao manimalos. Apan ang dautan balusan na mong kaayo. Kaysa paagi nini, makaplagan nila ang himayan ni Jesus sa among kinabuhi. Kining tanan among pagkadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.